Ang papel sa mga batan-on diha sa simbahan. Karong panahona, ang mga batan-on na disturbo tungod sa ilang kasinatian diha sa palibot, og sila nalibog kung unsay ilang pagabuhaton sa ilang kinabuhi. Nagpuyo sila diha sa kahadlok tungod kay wala sila'y kasiguruan sa ilang kaugmaon. Daghang magbatan-on nga nagtan-aw sa reliyon nga walay panginahanglan sa ilang kinabuhi. Naglisod sila sa pagpuyo sa ilang pagtuo, gani ang kadaghanan wala na lang maguna-una kung doon na ba'y Ginoo o wala. Ang mga batan-on tungod sa ilang pagkahingkod, gusto gayud nga moapil og makigsandurot sa katawhan uban sa ilang mga problema, og busa mainiton sila nga moapil diha sa mga kalihukan o pundok nga naglihok para sa katawhan. Dili kayo sila interesado sa pag-apil sa mga pundok nga ang mga programa wala kaayoy kalambigitan sa kahimtang. Apan sa pagkatinuod, ang mga batan-on adunay dakong luna diha sa simbahan, og adunay dakong misyon diha sa simbahan og sa kalibutan, og kinahanglan nga sila andam niini. Isip mga sakop sa gagmayng Kristohanong katilingban, gihagit karon ang mga batan-on sa pagduyog sa programa sa simbahan, o gihagit sila kung unsay ilang mahimo aron molambo ang ilang katilingban o simbahan. Atong hisgotan karon ang mga batan-on. Una, ang ilang kinabuhi. Ang mga batan-on adunay daghang mga hiyas o kini nakahatag og paglaom sa malisud nga kahimtang. Ang ilang pagkagimbuhaton andam sa paghalad sa kinabuhi, ang kinasingkasing nga pagtahan, ang ilang pagkasalawayon sa mga butang nga dili maayo, ug ang ilang pagkaaktibo. Kining tanan nagpakita sa paglaom sa kauswagan nga mahitabo. Ang uban kanila adunay mga maayong konsensya, ug ang uban kanila nagmakanunayon sa pagpuyo sa kinabuhing matarong. Ug ang uban mga reliyoso nga nagbaton og hugot nga pagtuo diha kang Kristo. Kining ilang pagtuo nahimong tuburan sa ilang pagsaksi sa gugma, kalinaw, hustisya, pakig-uli, kayusahan, kalipay, paglaom, pag-alagad o kagawasan. Ang mga batan-on sakop sa simbahan o aduna sila'y misyon sa pag-alagad sa simbahan isip mga sakop nini. Ikaduha, gipabot nga ang mga batan-on magbaton sa kinabuhing matinahuron o masaligon ngadto sa ilang mga igsuon, ginikanan o ubang mga tao ingon man sa ilang kaugalingon. Bisan tuon nga sa ilang kahimtang nga dali lang madani sa mga bag-ong mga butang, magpabilin sila sa pagbaton sa naandang pamatasan. Ang mga batan-on nga gusto mo alagad kinahanglan gayud nga mudawat og mga Kristiyanos nga mga pagtulunan aron sila makailas sa ilang kaugalingon, og aron sila masayod kung unsay ilang kakuhan og responsibilidad diha sa ilang kaugalingon, pamilya, katilingban o sa simbahan. Ang mga batan-on kinahanglan nga mahibawo mo pugong sa ilang kaugalingon. Ilang susihon ang kamatuoran kung unsay ilang nadungog, nakita, nabasa og dili sila magpataka sa pagdawat o sa pagsulod sa mga butang walay klaro nga kapadulngan. Ang mga batan-on adunay dakong kusog sa pagdani sa katilingban, tungod kay dali ra silang makadawat sa mga kabag-uhan og dali ra silang mulihok og mutubag sa kausaban sa politikanhon og ekonomikanhon nga kahimtang. Tungod kay sila makadaniman sa katawhan, kinahanglan nga mahimo kini nga instrumento ngadto sa pagpangalagad. Ang ilang pagkabatan-on, ang ilang pagkamainiton nga mutubag ug ang ilang pagkaaktibo maoy gikinahanglan diha sa ilang pagpangalagad. Apan kining pagpangalagad magasubay gayud sa kabubot-on ni Kristo o sa simbahan nga pamaagi, og nga sila mahigugmaon og matinumanon nga mga alagad sa simbahan. Unsa may basihanan diha sa pagpangalagad? Una, nga sila nabunyagan diha kang Kristo. Ang atong reference, Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Ang usa ka Kristiyanos kinahanglan gayud nga sa kanunay magbag-o sa iyang kaugalingong bunyag, nga mao ang pagbag-o sa iyang mga panaad, gugma o pagtuo ngadto sa Dios.
Diha sa bunyag sa nakadawat sa tulo ka gimbuhaton ni Kristo nga mao ang pagkapari, pagkahari o pagkapropita. Ang iyang pagkapari mao ang pagbaton sa kinabuhing maampuon. Busa ang usa ka batan-on kinahanglan gayud nga moduyog sa makatilingbanong pag-ampo labi na sa santos nga misa. Ang iyang pagkahari mao ang iyang pagkamagsasangyaw sa ebanghelyo aron ang ubang mga tao makaila kang Kristo. O ang iyang pagkapropita, mao ang iyang pagkamasaksihon sa iyang pagtuo sa ato pa diay kinahanglan nga adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Ikaduha nga basihanan sa pagpangalagad nga siya nakumpirmahan. Ang atong reference, Marcos Kapitulo 16, versikulo 20. Diha sa pagkumpirma, ang mga Kristiyanos gilig-on silang pagtuo aron sila mainiton sa pagmantala sa ilang pagtuo o sa pagpuyo niini. Busa ang mga batan-on gitawag sa paghatag og kinabuhi sa ilang pagtuo pinagi sa pagsangyaw o sa pagsaksi niini aron mulambo ang pagtuo sa katawhan. Ikatulo nga basihanan sa pagpangalagad nga sila sakop sa Kristiyanos nga katilingban. Ang mga tawo nga nagpuyo diha sa gagmayng Kristohanong katilingban mao ang mga tawo nga nagtuo og namunyag sa ngalan ni Kristo. Kung susihon kung kinsa ang naglangkob sa maong katilingban, makita dayon nga dunay tulo ka hut-ong sa mga sakop nini: mga kabataan, kabatanunan og mga hamtong. Ang matag hut-ong adunay papil nga pagapuy-an nga mao ang pagpalambo sa katilingban. Apan ang kasagaran nga nahitabo diha sa natad sa pangpangalagad mao ang mga hamtong nga naningkamot sa pagpalambo sa pagtuo og sa simbahan. Dili kayo makita ang mga batan-on, labi na ang mga kabataan. Og busa, gihagit karon ang mga kabatanunan nga isip mga sakop sa maong katilingban, aduna sila'y katungod sa pagpalambo nini. Ikaapat nga basihanan sa pagpangalagad, tungod kay adunay katilingbanong kinabuhi. Sama nga si Adan gihimo para kang Eva, og si Eva gihimo para kang Adan, ang kinabuhi di ay sa matag usa, dili amang para sa iyang kaugalingon, kundi para sa ban o para sa katilingban. Sa ato pa di ay ang kinabuhi sa tao usa ka katilingbanon. Tungod kay ang tao katilingbanon man sa iyang kinaiya, apil na dinhi ang kinabuhi sa mga batan-on, ang tao karon makiglambigit gayud sa uban og muduyog sa katilingbanong kalihukan. Kay gawas nga siya usa ka katilingbanon, siya usab sakop sa maong katilingban. Ang mga batan-on kabahin sa kahimtang, samputanan o kalambuan sa katilingban, busag ipaabot gayud nga sila muduyog sa kalihukan sa simbahan aron ang mga tao magkahugpong diha sa gugma og pagtuo kang Kristo. Ikalima nga basihanan sa pagpangalagad, mao nga sila ang paglaom sa katilingban. Ginaingon nga ang mga kabatan-unan mao ang paglaom sa katilingban. Tinuod kini kay ang mga batan-on puno sa mga damgo, kaabtik og andamotahan sa kaugalingon ngadto sa mga responsibilidad og kini nga mga hiyas mo'y nakahatag og paglaom sa katilingban. Ang mga batan-on paglaom gayud sa katilingban kaysa gusto nila o sa dili, sila ang hut-o nga mosunod sa pag-alagad sa katilingban. Maabot gayud ang panahon nga ang mga hut-ong sa mga hamtong mga hanaw o ang mga pangulo karon mga wala diha sa dagan sa kapanahunan. Og sa kinsa pa man karon ang mopadayon sa pagpangalagad, wala nay lain kung dili sila nga mga kabatan-unan. Sama sa mga dahon nga ang mga gulang na, mga taktak og ang magpabilin nga makita mao ang mga hingkod o mga udlot nga mga dahon. Mamatay gayud ang kahoy kung walay dahon, og busa ang kapadayunan sa kinabuhi sa katilingban ana gayud sa mga kabatan-unan. Ikaw ng mga basihanan sa pagpangalagad, tungod kay kana sugo sa Dios. Ang usa ka batan-on mo alagad sa iyang isig ka tawo tungod kay kini sugo man ni Kristo. Si Kristo wala mo anhi sa katilingban aron pagalagaran sa iyang katawhan, kundi aron mo alagad og susama nini ang usa ka batan-on gitawag sa ingon nga pagpangalagad, ang pagpaambit sa iyang panahon, kabatan-on og pagtagad ngadto sa pagpalambo sa Kristiyanos nga katilingban. Siya mo alagad sa ngalan ni Kristo.
Kay kun ang iyang pagabuhaton dili simbahanon, wala gay maayo nga sangputanan nini. Ang usa ka batan-on mulagad kay mauman kini ang iyang papel, responsibilidad og labaw sa tanan, muman kini ang sugo sa Dios kaniya nga siya mulagad. Atong tan-awon ang kinabuhi sa batan-ong Kristiyanos. Una, ana ka ng pagkamasaligon sa Dios. Sumala sa Salmo Kapitulo 71, versikulo 5, Ikaw ang akong paglaom, Ginoong Diyos, sukad pa sa akong pagkabatan-on, misalig ako kanimo. Dili gayud kalikayan nga ang matag batan-on adunay mga problema diha sa iyang kaugalingon, pamilya o katilingban. Adunay say mga pagbating kahadlok tungod sa iyang kasinatian sa palibot o kini nakahatag kaniya og kabalaka kung unsa iyang kaugmaon o unsay angayan niyang pagabuhaton sa iyang kinabuhi. Wala tingali siya masayad kung kinsa iyang kadangpan o kung asa siya padulong. Apan ang usa ka Kristiyanos nga batan-on, magpabilin nga masaligon o malaumon sa katumanan sa iyang mga tinguha tungod kay siya adunay hugot nga pagtuo nga dili siya pasagdan sa Dios. Liyos sa kadulom siyang kinabuhi, nagmalaumon siya sa Dios nga may maghatag kaniya og kalamdagan. Ang usa ka batan-ong Kristiyanos magpabilin siyang pagtuo diha sa Dios o diha sa simbahan. Busa magkinaunsa man magbaton siya sa pagtuo nga dili siya pasagdan. Ikaduha, musangyaw mahitungod sa Dios. Sumala sa Salmo Kapitulo 71, versikulo 17, Gitudluan mo ako, O Dios, sukad pa sa akong paggabatan-on, o gisangyaw ko gihapon ang imong kahibulungang mga buhat. Ning panahon karon, daghan ang mitunga nga matawhanong pagtulunan nga nagasalikway sa Dios, o gamay ra ang magsasangyaw sa pulong sa Dios, aron ang mga tao makiila kaniya og dili malibog og madani sa dili makadiyosnon og dili makatawhanon nga mga pagtulunan. Ang mga batan-on karon gihagit sa pagtubag sa ilang tawag sa paggamag sa sangyaw sa Dios. Ang Dios nagbuhat og daghang katingalahang mga butang diha sa kinabuhi sa mga batan-on og busa ilang pasalamatan ang Dios og isangyaw sa tanang katawhan ang Dios nga nagbuhat og daghang katingalahang butang sa ilang kinabuhi. Ikatulo, muila sa Dios nung kayo. Sumala sa Salmo Kapitulo 103, versikulo 5, Gihupong niya ako sa mamaayong butang, aron sa ingon, magpabilin akong batan-on o kusgan sama sa agila. Ang Diyos maoy naghatag sa tanang mga maayong butang, aron sa kapadayunan sa kinabuhi, og mao kini ang angayan nga ilhon sa mga batan-on, nga wala sila'y mahimo sa ilang kaugalingon, kun walay Diyos. Dili sila magsalig sa ilang maayong panlawas, pagkakusgan o pagkabatan-on, kay kini dili ilaha, kunili gikan sa Dios. Busa ang usa ka batan-on magupot sa kinabuhing mapaabsanon og dili mapahitason, kay ang tanan nga naa kaniya iyan lamang kining gihulaman gikan sa Dios. Ikaapat, mupuyo sa pagtulunan sa Dios. Sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo 9, Mga batan-on, pahimusli ninyo ang inyong pagkabatan-on. Paglipay samtang batan-on pa kamo, buhata ang gusto ninyo o hinaot nga maangko ninyo ang inyong pangandoy, apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Ang mga batan-on daghan kaayong mga damgo og mainiton kayo sila nga mulihok aron makab-ot nila ang ilang mga tinguha. Wala sila did-i basta ang tanan nilang pagabuhaton subay sa kabubuton sa Dios. Bisan tod kun ang mga batan-on dali rang madani sa mga bag-o mga butang, apan dili sila magpakita sa pagdawat nini, ilang huna-hunaon o pamalandungan kung unsa na ang ilang pagasudlan kung nagasubay pa ba kini sa Dios nung pagtulunan. Ikalima, matubang sa kahimtang sa kinabuhi. Sumala sa libro sa Pagbangutan, Kapitulo 3, versikulo 27, giingon, Makayo sa tanan nga makasinati siyag kalisod sa batan-on pa siya. Ang usa ka batan-on makasinati gid og lain-laing kahigayunan og kahimtang sa kinabuhi. Ang uban niini hayahay og pulos kalipay og ang uban lisod og pulos kasakit. Ang problema lang
kung ang usa ka batan-on dili makadawat sa malisud nga kahimtang og mangita siyang pamaagi sa paglikay niini. Ang paglikay sa mga problema sa kinabuhi dili mao ang kasulbaran kaysa pagkatinuod dili gid siya makaikyas nini. Yang atubangon ang mga problema uban sa paguna-una nga kini lumalabay lamang og adunay kasulbaran. Inay mag-uul siya, magpasalamat hinuon siya tungod kay siya nakasinati sa maong kalisod. O kini wala makapawala sa iyang pagkatao kung dili nakatabang hinuon sa pagpalambo sa iyang kaugalingon. Kung siya nakasinati sa mga lisod, mahibaw na siya unsaon pagdala niini og dili na siya matingala kung kini mobalik sa iyang kinabuhi sa ubang mga adlaw. Ikaunom, mangayo og mga tambag. Sumala sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 20, ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglanon kong buhaton. Ang usa ka batan-on kulang pagayod sa kasinatian kung itandi sa mga hamtong. Ang mga hamtong pinasikad sa ilang mga kasinatian, nasayad na kung unsa dili maayong samputanan sa mga plano o mga lihok. Busa, kinahanglan gayud nga ang mga batan-on mangayog mga tambag gikan sa mga hamtong, may tungod sa ilang mga plano, desisyon o pagahimuon. Apan labaw ni ining tanan, ang mga batan-on nga anaa sa makalibog kung unsay angayan nga pagabuhaton sa ilang kinabuhi, gipaabot nga muduol sa simbahan aron katultulan sa hustong dalan sa kinabuhi. Ang gipaabot lamang nga ang usa ka batan-on matinud-anon siyang gibati, abli sa iyang kaugalingon og andam sa pag-usab sa iyang kaugalingon. Ikapito, usa ka panig-ingnan. Sumala sa unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 12, ayaw itugot nga tamayan ka tungod sa imong pagkabatan-on. Hinunua, himua ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo o sa kaputli. Diya sa pagtuo, wala ginatan-aw ang pagkabatan-on, kung dili ang pagtuo nga gisaksihan sa tanan. Isip nga magsasangyaw, gipaabot gayud nga puy-an sa usa ka batan-on ang iyang gituuhan o giwali, kay kung dili walay epekto ang iyang mensahe, kay kini sukwahi man sa iyang kinabuhi. Ang pagsaksi sa kinabuhi ni Kristo o siyang pagtulunan, usa na kini kaminsahe sa kausaban sa kinabuhi sa tanan. Busa ang mga batan-on gidasig sa pagpadayon sa pagpuyo sa ilang mga responsibilidad diha sa ilang kaugalingon, sa uban, sa katilingban o sa simbahan.